Paborsab ang pipila ka senador nga paubsan ang age of criminal responsibility human sa mga violenteng insidente sulod sa pipila ka tulungaan sa nasod. Apan babag niini ang DSWD. Atong sayro ng detalye niini sa live report ni John D. Esteban. John D. Sara, managlahi ang opinyon ni DSWD Secretary Rex Gatchalian ug ni Senator Robin Padilla kalabot niana. Si Senate Minority Floor Leader Alan Peter Cayetano mingon nga kinahanglan sertipikahang urgent ang pagtuki niini sa Senado. Atong sayron. Dili pabor si DSWD Secretary Rex Gatchalian nga ipaubos ang edad sa criminal responsibility sa nasod. Subling miinit ang isgutanan human ang pagpamusil sunod sa usa ka tulungaan sa Tacloban City nga gikamatay sa tulo ka menor de edad nga estudyante. Ang suspect duha ka menor de edad usab. Nagpadayag og pasubo ang kalihim ngadto sa pamilya sa mga biktima ug nagpasalig nga muhatag og psychosocial intervention ang ehensya. Si Gatchalian subling mibisita sa General Santos City aron kumustahon ang paghatag sa ayuda sa mga nalinugan kagahapon Martes. Nasabi ko na ho to publicly during a congressional hearing that hindi ho ako pabor doon. Ako kasi kung ano yung nakasaad sa batas, ipapatupad ko yan. Yung pangamba na maraming tao na bakit ganon, baka makalaya to, hindi po. Yung batas napakalinaw na may liability at may responsibilidad ang DSWD na ilagay siya sa pasilidad para yung intervention na tama ay mangyari. Apan sukuhi ang panlantaw ni Senador Robin Padilla. Matod ni Padilla, kinahanglang mamahimong proactive o dili reactive batok sa krimen nga gikalambigitan sa mga menor de edad. Si Padilla ang author sa balaod nun nga nagkanayong amyendahan ang Juvenile Justice and Welfare Act aron himuong 10 anyos ang panuigon sa criminal responsibility gikan sa 15 anyos. Gipahayag kini ni Padilla sa pagginabi sa GMA Regional TV1 Mindanao sa iyang pagbisita sa mga biktima sa linog sa Barangay Lagaw, General Santos City, Martes sa hapon. Puyog si Senate Minority Floor Leader Alan Peter Cayetano. Hindi po ito usapin ng ipakukulong o pahihirapan. Usapin po ito na kailangan mapigilan. Kailangan natin tulungan yung ating mga kabataan na huwag mapunta sa ganitong klaseng mga karumal-dumal na krimen. Bahin sa pag-uyon sa PNP nga ipaubos ngadto sa 12 anyos ang panuigon sa criminal responsibility. Pag-usapan po namin kasi sa ibang bansa 10 eh. Pero kung ano po, kasi siyempre kailangan din namin mag-usap. Hindi naman pwedeng ako ang masunod. Yes, Kung papasa sa 12, okay na ako dyan. Gisuportahan sab ni Senador Cayetano nga sertipikahan nga urgent ang pagtuki ini nga issue sa Senado aron kini matubag. I support yung sinasabi ni Senator Robin na gawin urgent. Marami kasing maraming aspeto at maraming kailangan gawin. Ang point, we cannot allow violence at the home, in church, in school. Nung araw yan yung safe spaces, di ba? Pero ngayon, sa ibang parte ng mundo, marami na sa school, nangyayari na sa atin. So kung ano man ang maging final sa age, etc., ang point, gawin urgent, pag-usapan kaagad. Kung pwede mag-special session, palitan lang yung SP, ba't hindi mag-special session dun sa mga urgent na dapat pag-usapan? Gawa sa kriminalidad, gihatagan sab og gibugaton ni Cayetano nga kinahanglan hatagan o pagtagad ang rehabilitasyon human sa mga kalabidad sa masalinog. Matud niya, kulang pa ang sistema sa kagamhanan alang sa malungtarong rehabilitasyon sa mga komunidad. Magaling na ang gobyerno sa relief, pero yung rehabilitation, so di ba yung nangyari sa Bohol? Nagkarlinog na malakas, then nag-Yolanda, na-ship tayo sa Yolanda, then nag-Yolanda, then ganun din sa Marawi, tapos nagkaroon ng COVID, nakakalimutan eh. So we have to have a separate entity na para yung rehabilitation. So katulad dito, 34,000 Jensen pa lang na bahay. Iba pa sa Sarangani, iba pa sa Davao Oriental, iba pa sa Sultan Kudarat, iba. So hindi pwedeng walang nakatutok. Si Cayetano ug Padilla may bisita sab sa mga nalinugan sa Glan ug Malapatan sa Sarangani Province. Gipasabot sa Department of Justice nga manubag daw gihapon ang mga CICL o Children in Conflict with the Law sa kasamtangang balaod. Sara. Okay, daghang salamat John D. Esteban.